sa amin at isay here. So mayong gabi Pilipinas, may hapon diri sa Norway, pero alas 6 na. So Happy New Year sa tanan no, new beginning sa 2026. So na ako'y mga napalit diri nga karne. Mo na lang niya akong himuon akong gugmay yun. Kanang pinuhon ako ba para himuon akong lumpia kung di ba chorizo. Chorizo kung di ba lumpia. Kaya para din ako mapalit og giniling, ako na lang ning gutad-gutaron. Tang kanak na dia para maugaw niya ang mga bukog. Ang mga bukog sa atong karne mo ni akong gipaksiw. Toyo, suka, ahos, paminta ra na. Unya karong panihapon na may mga leftover dere. Hinatag ni sa kong ugangan. Kaya dito man na ni hapon gabi sila ha. Sa New Year dito may ngaon. Mo ni no pinacho gihatag sa kong ugangan, gipasyaron mi niya ni. Kini mo na siya gitawag pinyachot. Na pinat mura siya at sara ba kini. Ini na Norwegian food ni siya.